Mga kabaro, may buntag mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro, mo walking tour na po ta diri sa Bahada Street mga kabaro, no? Karon na ako sa Bahada mga kabaro, ipakita na ko kung say nga improve diring lugar mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro, nagitukod nga unsa ni? Doon si Sario building mga kabaro, no? Nya katong taas. Katong taas mga kabaro, di lang kay makita Vivaldi Residences. Awas mga kabaro, no? Padayon ta pagbaktas mga kabaro, no? Kung sa'yo na nga improve diri sa Bahada Street sa Davao City mga kabaro, no? I-update mo nga taga Davao mga kabaro, no? Naman na mga kabaro, no? Kining eskwelahan sa Chinese mga kabaro, no? Davao Chonghua High School, naana magini sa una mga kabaro, no? Nya diri sa mo ang syudad mga kabaro, bisag asa ta nga kanto nagi naka-standby nga patrol car. Ano mga kabaro? Wala, nabos Davao City mga kabaro, secured kayo mga kabaro, no? Nya atong Gmall mga kabaro, bagong renovate, bago na renovate mga kabaro, no? Perting Guapuha mga kabaro. Yan mga kabaro, no? Padayon tas pagbaktas mga kabaro, no? Atong tanawon pa ni unsay na nga usap. Uy, kinahanglan ta mo tabok mga kabaro, inay sound. Mga kabaro, goodbye. Sa pagkaroon mga kabaro, mingaw kay nanguna sayo pa man sa buntag unya. Siguro last 10 mag-opening ang Gmall. Nya diha mga kabaro. Mga kabaro. Makita na mga kabaro, wala ko kabalo kung unsa tong wala ko lang mga kabaro, no? Kung unsa tong gitukod nga building, ang taas nga building mga kabaro. Wala nga sa Quirino Street mga kabaro. Kana mga kabaro, kana oh. Siguro mga kabaro, no? Wala ko na sa'yo, pundo gyapon na mga kabaro. Kana ang pinakataas mga kabaro, no? Pundo siguro na. Kaya ko na mga kabaro, ano yung Gmall mga kabaro. Kabaro Gmall lang. Karon mga kabaro, no? Padayon ta na-vlog naman nato ang Abrisa. Siguro mga kabaro, no? Unahan lang sa Victoria. O kung sa'yo na nga improve itong na-price tower rito. Ano mga kabaro, no? Yes, pagkakaroon mga kabaro, unahan na ito ni Dria. First mga kabaro, no? Kining Burger King mga kabaro, no? Bago rin ni gituko diri mga kabaro. Now, Burger King unya. Adto ka dito mga kabaro. Adto ka dito San Pedro Hospital o San Pedro College unya. Pagkaroon mga kabaro, no? Ako nakita nga may dagway sa Gmall of Davao mga kabaro. Oops. Ano yun ay sa Burger King mga kabaro. Kana ginanapag gituko na mga kabaro. Nga taas nga building, wala ko palo mga kabaro, no? Kung unsa na siya nga building. Ano mga kabaro, no? Luyo sa Gmall mga kabaro. Pero padayon ta mga kabaro, no? Sa kadagang gipantugod sa aton dakbayan mga kabaro, no? Siguro 10 years gikan karon tibuok syudad mga kabaro, no? High rise na ni, pareha na sa Makati mga kabaro, no? Tibuok syudad. Yan, sa makita na ako mga kabaro, no? Ang Davao City, grabe kalimpyo. Mga kabaro, walay basura, bisag isa ka basura, wala gid mga kabaro. Yan mga kabaro, padayon na sa pagbaktas mga kabaro, no? Kay dito napita mga kabaro, kanang gitudlo sa akong lintis ang kamera, daghan kay nagtaasan nga building mga kabaro, no? Nya oops. Mo ni Davao City mga kabaro, ug unsa ka limpyo mga kabaro. Kita nimo limpyo kaayos tanan, walay bisag basura nga gamay. Kung nakay dagom iitsa mga kabaro, no? Dagom iitsa nimo makit-an tungod sa kalimpyo sa among syudad. Yung mga kabaro, kini natin diri mga kabaro, itong wala pa'y pandemic,
Nani diri mga Ferris wheel, itong mga gitawag nga peryahan mga kabaro. Na diri nga side mga kabaro no. Sa pagkaron. Mga kabaro no. Yung mga kabaro para sa pagbaktas mga kabaro no. Atong tanawon ang development diri dapita mga kabaro no. Sa mga development mga kabaro. Doon sa karon mga kabaro, ingaw siya kay Domingo. Uy parking lot. Kini nga parking lot mga kabaro, siguro maabot ang panahon no nga nanapoy building diri nga itukod taas na pud kayo. Kaya atbang o po na ya kabaro no. Padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Oops. Uy, kani nga building ni. Para bag-o ni sa kuha. Imperial Appliance Plaza. Diri mga kabaro no, napo na building diri sa Imperial Appliance Plaza. Sa karon mga kabaro, padayon sa pagbaktas mga kabaro no. Walking tour lang ta. Good Sunday karon mga kabaro no. Sugat ta sa tuang mahal na makagaho mga kabaro no. Kini nga site mga kabaro no, siguro maabot ang panahon taas na po kayo nagbuilding diha. Sa karon na kabaro no, nakita na ko. Uy, okay. Maliban sa lanang mga kabaro o sa maliban sa lanang o sa Matina, ang bahada day mga kabaro no, na napoy bag-ong gitukod nga Toyota display center nila ni mga kabaro no. Toyota service center nya, display center na pod at the same time nya mga kabaro. Padayon sa pagbaktas 7 minutos na kung binagtasay mga kabaro no. Lami na kayo ako ang singot. Lami na pa kay baktas kay gisingot naman. Uy, unsa ni? Kopi 82. Coffee, beer and wine. Pwede ka mag-beer diri, pwede po ka magkape. Ito nga ako ni. Bakaron sa radyo. Kung siguro kung gabi lingkod ka diha ato bang highway. Jose P. Laurel Elementary School. Napre elementary diri sa bahada di Mo ni mga kabaro no, ang mga diri pa lang gani nga side. Daghan na kay kabaguhan ang bahada mga kabaro no. Para ni mga kabaro, bag-unis kong pananaw. Kana diha ka nagituko nga building. Kini ano ni? Manuel Morales Building mga kabaro no, bag-o na sa kong pananaw. Mga kabaro. Nga diri mga kagamitan sa kusina mga kabaro no. Kung gusto niyo pagapuhon ang inyong kusina, na diri sa Mergin Euro Design Incorporated nya. Convenience mga kabaro. Taod-taod naman yung convenience diri Haro, mo niyo? Manuel Morales Building no. Nya naay mura og budiga siguro na mga kabaro no. Nya mga kabaro padayon tas pagbaktas kung unsa pay na nga bag-o diri dapita mga kabaro no. Mayong buntag. Kini nga dalan mga kabaro. Paingon ni og obrero. Oops. Tapos Ayan ako bro. Uy, saan man yung isa kang kuhan rin? Saan eh? Aha. Kini, saan eh? Comedor di apa pa om. Okay, resto bar kadanan gyapon na mga kabaro no. Nga mga kabaro ba ayo sa baktas mga kabaro no. Parang excited ning bahada mga kabaro kay dito magod sa unahan mga kabaro. Pero tindaghanan nag usab
Dagan na kayong development sa mga building dito mga kabaro, no? Gipagwapo na ginang bahada. Pero di na ako kabot sa Abrisa mga kabaro, kay humanaman ko vlog dito sa Abrisa. Sa karon mga kabaro, no? Kung dito ay Toyota, di po nagpalupig ang atong amigo nga Nissan. Shout out do sa taga Nissan o Toyota. Sini diri ini ano to? Penma Properties. Dili day. Mga kabaro, para yun tas pagpaktas, no? Doon lang tayo mga kabaro sa Victoria Plaza, no? Ang pinakakaraan o pinakauna nga shopping center diri sa Dakbayan, sa Davao City, no? Victoria Plaza. Pero balita na ako mga kabaro, no? Napalit na siya sa NCC ba to? I think NCC? Oh siguro. Ako lang i-research sa Gotro mga kabaro, no? Kung NCC ba yung nakapalit, kasi nagpataka na ko, no? Kaya mga kabaro, no? Pakita niyo mga kabaro, gikan sa Nissan kining shield na naman sa una. Kanang mga nagtagaasan nga building mga kabaro, no? Sudlo na to na karon. Kanalan ko og ang price gas. Kung makasulod na mga kabaro atong sudlon. Kung wala nila gisekto, no, kay Domingo man karon. Kung tagaan higayon nga makasulod mga kabaro, no, atong sudlon. Ano yung dagway? Obrero ka. Woy! Uy! Ka-cute sa aero. Tagas yung kabaro. Uy! Nga ka na yung mga dalana mga kabaro. Ano? Padung nag-tourist. Kan dalana, yakad to. Kini nga dalan, obrero. Nga mga kabaro, no? Mga ni Hitsuras Davao City mga kabaro, no? Limpyo juga kayo. Sa akong pag baktas-baktas mga kabaro, no? Sulod sa 12 minutos, no? Nakita na dyan ako o kung sa kalimpyo ang atong syudad. Walay basura. Kabaro, perting limpyo ha. Kung dayuhan ka sa Davao mga kabaro, kanya mag walking tour ka diri adapita, ma-enjoy ka kaya naman unang-una mismo sa syudad mga kabaro, perting limpyo ha. Limpyo nya, presko kayong hangin. Nya mga kabaro, no, padayon tas pagbaktas. Oy, ano diri Sana nga site. Ikan sa Caltex mga kabaro, paadto dito Tapos Lanco Building, Il Bahada Hotel. Pero mga gira ta mga kabaro, no, dito mo check-in. Ay, itsura mga kabaro, no? Kanya. Oops. Aha. Mga kabaro, napoy Swiss Bank diri sa Bahada. Bago ni sa kong pananaw mga kabaro, no? Nya kana nga M-Core. Kana Panasonic mga kabaro, no? M-Core na nagluyo sa Lanco. Kini nga dalan mga kabaro, no? Pa obrero gyapon nga dalan. Padulog obrero. Uy. Saan nga building ni? Aha. Fiesta Pasta. Sir, may buntag sa tawa, sir. Ma'am, may buntag, ma'am. Okay mga kabaro, Rendel Yunor Hotel mga kabaro. Nagyapon diri tapa daday naguyo ra sa Lanco mga kabaro, no? Yakin eh. City North Inn. Sa karon mga kabaro, no, mga sirado dyan, sir, may buntag. Oops. Pauta na mga kabaro, no, kung makasulod ba ta diri ano. Oops. Mga kabaro, kada mga kabaro, no, Victoria Plaza na mga kabaro, kana nanay Jollibee, City North Inn, Swiss. Nya karon mga kabaro, no, padayon ta sa pagpaktas, no? Sudlo na to ning Lanco Building mga kabaro, kung makasulod ta.
Oops. Mga diri mga kabaro. Aha, lamia. Presko kay hangin mga kabaro no. Kung amo sa Lanco building. Nagtaasan na po ni diri mga kabaro no. Walog pila kay story ni nga building mga kabaro no. Na mga kabaro. Price gas. Sa mga gusto magloan no, sa mas Pag-ibig. Na din napoy opisina ang Pag-ibig diri sa Price Gas Tower mga kabaro no. Nya kini atong giagian karon mga kabaro no. Lanco building ni mga kabaro. Lanco building yan na diri ang Santa Lucia Land Incorporation. Ano mga kabaro no? Nya sulod diri nga site mga kabaro. Sa makita nako. Grabe. Na mga kabaro, gagmay lang nga building mga kabaro pero latest building mga kabaro no. Di lang nato ipon mga kabaro no, taas kay building diri mga kabaro no. Na mga kabaro, Lanco Tower. Wow. Nya Green Banana Business Hotel. Gamaya lang digid mga kabaro. Green Banana Business Hotel. Ano mga kabaro? Cute kayo nga building. Cute kayo nga hotel. So nakita na mga kabaro no, Price Gas nya Green Banana Business Hotel. Nya karon mga kabaro. Tana po gituko diri nga building sa tubangan mga kabaro. Sulod lang diri sa Price Tower. Tana po gitukod nga building mga kabaro no. Sa pagkakaroon di ta magpanguta. Pwede man siguro ta magpanguta. Sudlo na to mga kabaro ano. Hoy. Bako kay mga kabaro. Oh. Green Banana Business Hotel. Uy. Napo di ay Dillionor Hotel diri ay lang luyo ni di ba dito man Dillionor Hotel. Morning luyo. Okay. Mo din yung parkinganan sa Dillionor Hotel. Sa pagkakaroon lang kabaro. Sota na tanong kung unsa ning itukod. Nya. Uy. Napo diri mga kabaro. Korean food. Kabaro. Korean food. Nya kini unsa kaning gitukod no? Gangnam Cafe Restaurant, Gangnam Mart. Kini mga kabaro. Unsa kaning gitukod no? Yeah, mayong buntag. Unsa ni nga kuan niya? Gitukod. Commercial building gyapon na. Commercial building ni gyapon. Commercial building gyapon niya. Salamat ya ha. Commercial building gyapon ni mga kabaro no. Dito gikan. Dari tapad sa Price Tower lang mga kabaro no. Sa pagkakaroon mga kabaro, padulong tayo magawas mga kabaro no. Diri mga kabaro kung ting opisina mga kabaro no. Diri napita grabe tawo ni kining Price Tower unang una. Kadtong mag-loan sa Pag-ibig yan ay mga tuyo diri sa sulod. Grabe tawo ni diri mga kabaro kini. Pero sa karon wala po balik diri. Wala pa ako balik diri nga nag-pandemic. Ang nakuha na ako diri katong wala pa pandemic, grabe tawo ni diri mga kabaro diri nga site. Nya mga kabaro na padayon sa pagbaktas. Mugawas ta mga kabaro no padung sa sunahan. Kaya wala pa ta ka siguro nakatunga na ta sa baktas. Nya mga kabaro padayon ta no. Unang itsura sa Price Tower ya kadto. Mo ta kung gusto adtuan mga kabaro na napagituko dito nga brag. Siguro kundo to mga kabaro no. Nya diri tinga ka diri tag-as kay building pero lami king hangin, hapak sa hangin. Karon ang oras ato mga kabaro no, alas 10 sa buntag pero ting lamia sa hapak sa hangin mga kabaro. Mga kabaro. Anda gaway sa Green Banana Business Hotel. Cute kay siya ba kaya naman. Gamay siya nga hotel niya, nag-street lang ba? Siguro nasa mga 300 square meter nga hotel. No. Cute kayo. Kung nakay 300 square meter nga kuan pwede mo nakay kwarta. Pwede mo patawuran og taas nga building. Ya kabaro no, padayon na sa pagbaktas mga kabaro no. Padto pa ta dito mga kabaro no. Sa nakita gina ko aning bahada mga kabaro. Sa nakita na ko mga kabaro no. Siguro 10 years. Siguro layo ray 10 years mga kabaro ano. Halos kada kuan diri puro na ni building ng taasan.
Unang-una man gud mga kabaro. Dool siya sa ay noon, downtown na magid ning sakop ning Bahada pero pinaka-dool siya sa City Hall. Unya kung nightlife imong gusto, siguro mabot ang panahon nga wala na pandemic. Unang-una ang tourist, dool ra kay tourist mga kabaro no. Na diha ang mga nagdisco, mga diskuhan, mga nightlife sa tourist mga kabaro no, na tanan. Kaya mga kabaro no, ang atbang ani nanapit ka tanan Jollibee, gasolinahan. Kung nag-check-in ka sa kuan, Green Banana Business Hotel, diri mga kabaro. Pagawasin mo na gasolinahan, Jollibee, McDo. Gusto pa ka mag-shopping mga kabaro, na Victoria. Grabe. Fights ka yung area ya. Gusto po ka na brisa sa unahan. Nya. Uy, bagus kong pananaw. Inasal. Kumuta oy. Yan ka na mga kabaro no. Dala na dito paingon sa Dakudaw. Nagigikuanan lang sa kuan mga kabaro no. Gikuanan sa McDonald's, dalan sa Dakudaw, Victoria Plaza. Sa pagkaroon mga kabaro no, mo ni ang pinakakaraan. Mo ni ang pinakakaraan nga shopping center diri sa Davao City no, ang Victoria Plaza. Mo ni ang dagway mga kabaro. Kini. Karon wala pa siya renovate no. Pero maabot ang panahon mga kabaro no, kaya namin nakapalit ani. Kuota kabalo basig ilang i-renovate ni nga mall ni mga kabaro no, ang Victoria Plaza. Sa pagkakaroon mga kabaro, nasa mas paingon ganina, basig asa mo sa Davao, secure gid ko. Hindi mga kabaro no, musaka ta sa overpass. Saka sa overpass. Uy! May Chowking diri dapita. Unsa na nga street diri ya? Wala, kalimot ko. Okay. Ay isip mga kabaro na paingon dito pero di na siguro ta maabot dito mga kabaro no. Diri lang ta sa kabaro, Victoria Plaza. Karon mga kabaro no, sudlo na to mga kabaro no. Kung uy uy, mga mo tibad-bad sa mga kabaro. Naga sa overpass nila. Obus nya. Wow, tikas. Halo. Wow. Yan mga kabaro, ang overpass diri sa Victoria Plaza, limpyo mga kabaro no, walay basura. Pagkakaroon mga kabaro. Oops. McDonald's. Tapos panahon na ito mga kabaro no. 24 minutos na po nagbagtas-bagtas mga kabaro no. Akong likod pero di naging simuta. Muna mga kabaro, ang Victoria Plaza. Pero karaan siya mga kabaro. Nakita na ko, karaan siya nga mall. Pero ang kalimpyo mga kabaro na nagpabilin ang kalimpyo sa sulod sa mall. Gawa sa mall no, parkinganan. Yan mga kabaro, palagi tas magbaktas no. Uy, tapos di kananan nila sa atbang na no, Chowking, napoy bangko sa RCBC, 7-Eleven, Pinongs, perting lamia. Kung diri mo mga kabaro no, wala na, di na pabili ng pagkaon. Kung nalay kwarta. Sa mga taga Davao no, siguro ang tanan ani mga kabaro kaila gyud no, sa akong gibaktasan karon Victoria Plaza. Kay kung di ka taga Davao mga kabaro, kung wala ka nakaagi aning lugar kiniwa ka nakasulod aning Victoria Plaza, di ka taga Davao. Kaya nga naman ako di man ko taga Davao, dayo ra man ko diri, taga Davao Oriental man ko. Pero sana pa ko sa Lupon siguro 1996
na ako uyuan nga sige anhi diri kauban yang anak igagaw nako. Sige sila anhi wala ay mahisgot kun dili Victoria Plaza. Sa to pa karaan na juga ining Victoria Plaza mga kabaro no. Kaya sa karon mga kabaro. Padayon sa pagbaktas mga kabaro no. Hoy. Ang kanang atubangan mga kabaro no kanang gitudlo sa lintis mong kamera. NBI na diha mga kabaro unya no. Kini diri mga kabaro. Kanang diha Bureau of Immigration. Tapos kanang atbang mga kabaro, kanang kilid mga kabaro no. National Bureau of Investigation. NBI nya diri Bureau of Immigration. NBI sa mga dili taga Davao no, ani tanaw sa kong vlog. Mao to mga kabaro no. Ang Bureau of Immigration o ang NBI. So karon mga kabaro. Basta limpyo mga kabaro. Naon niyo mga kabaro, limpyo kayo. Nga. Tanaw na to mga kabaro. Ano yung mga kabaro no? Kana kung gusto sudlon mga kabaro. Kanang gihimo nga taas nga building. Pagpangutan natin no kung unsa na siya nga building mga kabaro no. Oho. Sa wala may pandemic mga kabaro no. Nya pwede pa ta makatan-og mga scene kini mga kabaro no kanang signboard ni signboard ni Pacquiao. Kana diha puro na siya sa mga salida sa sinihan. Para mga kabaro no. O kadto mga kabaro no. Kadto makita nga tagas nga building. Nana sa kong vlog mga kabaro no katong sa Abrisa. Abrisa 1, Tower 1, Tower 2, Tower 3. Abrisa please. Nya mga kabaro no kung ganahan ka diri sa Bahada, mas ganahan pug ka sa tan-aw sa kong Abrisa. Naa sa ubos mga kabaro no, scroll lang nimo ako ang mga uploading. Nasa ubos mga kabaro ang Abrisa. Hoy. Sa karon mga kabaro, balayon tagbaktas mga kabaro no. Ug sudlo na to ng taas nga building nga gihimo. Mani ba ka kabaro no? Abrisa Plaza. Mani ba karon nagluyo? Dako gini pero sa una sikal pa. No, second floor or the third floor? I think second floor ang tama ng Abrisa no, wa unabot sa. Okay, mo na ang gawas mga kabaro. Kung December mga kabaro no, ay mga ilaw sa Christmas tree. Pwede mo mag-picture diri mga kabaro. Yan mga kabaro no, padayon ta sa pagbaktas mga kabaro no. Ang init mga kabaro, ug akong rate ang init mga kabaro. Siguro nasa 9 ang kainit. Grabe nang inita mga kabaro no, nasa mga 9 siguro, 9/10, 9 siguro mga kabaro ang init. Yeah, may buntag. May buntag. Oh. Agi lang kuya. Yeah. Kanang gihimo nga kuan niya, kanang gihimo nga building niya. Unsa na siya nga building? Kuan mana Taiwanese. Ha? Taiwanese. Taiwanese tagiya. Pero wala paluya kun sa pangalan. Wala. Sige salamat ya ha. Salamat ya. Taiwanese yung tagiya di ani nga building nga bag-ong gihimo. Sa pagkakaroon mga kabaro, tanaw na to kung pasudlan mga kabaro no. Sa tanaw na ako mga kabaro no, murag dili pasudlan kay mga kabaro. Murag dili siya pasudlan kay o kada day nga dalan niya mga kabaro no, padung na sa DMSF hospital mga kabaro no, eskwelahan. Pagkakaroon mga kabaro, murag dili pasudlan kay kural man. Ato lang tanaw ng building kung mahuman. Okay. Mutabok na mga kabaro no. Okay. Davao Medical School Foundation and College. Dentistry. Mga dentist na ni dari mga kabaro no, sa College of Dentistry. Anya. Nya mga kabaro no, tanaw na to ning
Ah, okay. Obsidian suits. Okay, mao din ni. Mo ni mga kabaro no. Ang kanang gitukod sa likod di ay Obsidian suits. I think suit o suits. Mo ni mga kabaro no, dagway kung mahuman mga kabaro no. Kini kung mahuman. Mo ni mga kabaro kung mahuman ang dagway sa building na sulod. Tama kabaro. Mo ni no nagtag-asan nga mga building nya Ivory Residences. Ah, okay na po na kundo diya sa likod mga kabaro. Nagtapad lang sa Obsidian suits o kundo Ivory Residences. Mo ni mga kabaro no. Nag-atbang sa abandonado nga hotel sa Davao City mga kabaro no, ang Durian Hotel. Kini din nga gihimo di mga kabaro no. Nya diri mga kabaro. Na, okay. Wow! Grabe, kadindot, Diyos ko. Ivory Residences mga kabaro no, nya gitaparan o kung saan siya? Omerta Bistro in Lounge, Aksa Davao na opisina ang Aksa Davao diri. Security Bank na po opisina. Ang Pag-ibig pa na po opisina diri mga kabaro no. Diri nga area. Oh, sa pa na opisina diri. China Bank, Samsung. O kung saan nga building. Sa karon mga kabaro. Mo ni dagway diri mga kabaro no. Okay. Aha. Oh, wow. Ang building mga kabaro no, nindot yung mga building. Nagtag-asa na gyud diri sa bahada, grabe. Grabe na kanindot sa bahada, oy, Diyos ko. Oh. Kita niyo mga kabaro, oh. Kaya mahuman tong residences mga kabaro, ito nas taas. Nagluyo ani. Nakatuyo sa Pag-ibig. Nagluyo pod. Yung mga kabaro no, mugawas na ko mga kabaro no. Padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Grabe naman gidayang grabe na yung development ang bahada mga kabaro. Diri ko mga kabaro no, nainta no 2007 at 2006 mga kabaro no. Dili pa hingaani ang bahada mga kabaro. Kundi ang makita niyo mga kabaro, kini lang Durian Hotel og ang pero kini Durian Hotel mga kabaro sirado na ni. Durian Hotel lang og ang Victoria Plaza. Sa karon mga kabaro no, grabe development diri nga lugar. Sa nakita na ko mga kabaro sa baktas-baktas ko 32 minutos. Grabe sa bahada. Wow, Davao. Makaingon juga, wow, Davao. Kung naka sa abroad mga kabaro no, subscribe sa akong channel kay ma-update juga sa mga kabaguhan diri sa tong syudad. Ha, kabaro. Kita niyo na mga kabaro. Dia. Oh. Dito. Woo! Yeah, mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Oy, sige ma'am. Salamat ma'am. Ano mga kabaro no, ang karaan nga abandonadong hotel sa Davao City mga kabaro no. Ang Durian Hotel. Sa mga karon mga kabaro. Tanaw na to mga kabaro no, kung naabay tao. Oh. Guba ni gid ang sulod mga kabaro no. Delikado na po gayo kaya naman karaan na kay building na mga kabaro. Durian Hotel mga kabaro no, itong wala na ginagamit ng hotel. Oops. Yan mga kabaro, motor trade. Oh, gusto mo baratong motor. Dali mga kabaro, motor trade. Shout out sa taga motor trade no, barato kayo yung down payment. Yeah, diha mga kabaro. Oh. Yan mga kabaro no, kanan diha sa unahan. Abrisa na mga kabaro. Nalaman ko vlog diha mga kabaro sa Abrisa. Basta gusto niyo yung tanahon to nga vlog mga kabaro. Nindot po kayo ang development yan napita no sa Abrisa. Sa mga magtanaw mga kabaro no, magtanaw ko sa Abrisa mga kabaro, gwapo nindot po kayo og development ang sulod sa Abrisa compound.
Nya mga kabaro, kaya niya brisa naman na Redemptorist. Na humana mo ko vlog ya mga kabaro. Sa pagkaroon mga kabaro no, daghang salamat sa suporta sa Bisaya Vlogger. Pumunta mga kabaro no, subaybayan ko ninyo sa akong matag vlog diri sa Davao City. Ug daghang salamat mga kabaro no, sa katong makanunayon nga nagsuporta sa akong channel. Daghang salamat. Power sa inyo mga kabaro. Unya subscribe na lang po mo sa akong channel. Suporta ta sa mga Bisaya Vlogger diri sa tong syudad no, sa Davao City. Nya mga kabaro, daghan pong display diha nga bulak. Oh, uy. Di pa diyan na pre Rose Big Shop. Rose Big Shop mga kabaro nya. Gusto mo plantito mga kabaro no, mga bonsai na diha dapita mga kabaro, pero siguro sa mga karon gibutangan na pero kasa nga to butangan na po nagkondo. Nya mga kabaro, daghang salamat sa pagkuyog sa Bisaya Vlogger Andy Piesas. Daghang salamat mga kabaro. See you next video.